Maigala, kumusta og may adlaw kini si Danny Pilar mahatono sa kaninyo sa Makisayon sa Balaod. Karon mga igala nga edisyon guwapo kay tagisyo aron mahibaw-an or ang atong topic ron kasayuran ni alang sa mga depositors no? Mga kaigsuonon atong mo deposito sa ilang salapi sa bangko. Sayo ta nga daghan pa sa atong mga kaigsuonan ka wa mahibaw sa ilang katungod. Unya nga na day balaod nga nag-govern kung mag-deposito ka o kwarta sa bangko. Now, sa dili pa mga higala, itong himamaton sa atong katandim din sa studio si Attorney Daniel Lau, gingo mo sab si Attorney Mars Tapayan. Both councilors na sila, city councilors sa ato ang Dakbayan. Now na to si Attorney Lau o sa iyang opening statements. Kaya mo ingon rin siya nga, ako lang gi-adapt ang opening statements. No, no, okay. Muna, tapulan, tapulan. Pareha na mong godan. Mahatag mo ko sa statement niya. Pareha na mong. Tapulan ko na ingon si Mars. So, ako na lang i-adapt ang iya. Sige. Sa ikaw na. Sige, una. Aron si ato na ito, bayan ako yung mo-adapt. Ako yung mo-adapt. Okay, Dan. Pre Mars, dong. Huwag atong kaigsunan din sa Osami City o Osami Occidental. Hopefully, karong hapon na may matunan sa mong topic no about secrecy of deposit under niya sa Republic Act No. 1405. So, may hapon. Okay, salamat kayo, Attorney Lau. Attorney Tapayan. May adlaw kayo mo, Dan, ni Pardenil, didudong sa kauban sa sesyon. O sana na paminaw karong adlaw. May adlaw kayong tanan. Okay. So atong pasalamatan atong mga televiewers nga kanunay nagasunod sa atong tulumanon, Pakisayod sa Balaod. Dito ta gikan karon sa panimalay ni Fiscal Piris. Diya sa Pinggol ba na ilang lugar no. Og kada Sabado nagpaabot siya no. Aning atong tulumanon diay. So happy viewing attorney Rodolfo Pires no graduate ni siya sa Lyceum pero dugay ni siya gasugod og eskwela sa iyang College of Law sa Ateneo de Manila University. Niya nagpiskal ni sa Cebu. Mahapit na ma-judge pero tungod kuno kay gi-bypass siya wala no wala siya mahimong judge. Si Consial Moralion diya sa Molikay. Nakita sa ta dito sa Boulevard. Oh, niya, salamat sa imong gi-offer nga coffee o snack, no? Kada kuan po siya, dako siya ang pasalamat niya tunay tungod sa issue or topic atong gitugay nga partition kay sa ilang pamilya. Nagkagubot po sila, binahinay sila. Kuan, so, kumon kayo nga problema, no? Niya, nagpasalamat siya kay nalamdagan hasta yung mga igsuon ng tanan, no? Tungod sa atong programa. Dito sa Aluran po, no? Si Coco Rua, si Mio Rua, sige po ni sila, si Otik, no? Ang itong kapitan diha sa Dalisay. Daghan kayo, katong mo din na ito, mga lang kay malimta na. Daghan kayong maingon na ito. Salamat sa imong programa, Dan. Attorney Tapayan o ni Attorney Lau, tungod kay dako kay ming nakuha, no? Boy na mga higala, kini itong topic karon. Law on Secrecy of Bank Deposits, no? Republic Act 1405. Ato ning gituyo sa pagtuki karon sanglit adunay proposed bill si Senator Lacson nga i-exempt, no? Ay exempt tanan ang mga empleyado sa gobyerno from the rank of president down to the last rank and file employees of the government. Nga i-exempt sila sa bank secrecy law meaning bisan og ilang deposit regardless of pilay amount no subjected yun sila sa inquiry kay kini atong secrecy of bank deposits wa no karon gyud gitawag ni secret attorney di ba so karon atong unahon nga pagtuki unsa man kining bank secrecy law kining RA Republic Act 1405. Attorney? Sa Lehman's parlance, kining ulaod, nagdili sa paghatag impormasyon sa publiko sa mga deposito nga naa sa bangko.
gawas kung ikaw mo ay tag-iya sa mong deposito. Mm. O kung imong gi-allow ang usa ka tawo, imong mga asawa, imong anak, bisa kinsa, ang mutan ako sa imong deposito through a written authority. Authority. Mm-hmm. So, dili pwede nga i-divorce sa banko, empleyado, ang imong deposit. Ma-savings man, ma-current account, ma-time deposit, nga nasa banko ang imong deposito. Mm-hmm. Dili pwede nga i-divorce sa mga empleyado sa banko. Empleyado, tanan, no? Tanan nga, tanan, bisag authority, no? Dili, unless doon ay mga exception, unya na ito isigutan mga igala. Gidili ang paghatag o impormasyon nga ito sa publiko ni si bisan kinsang tao, kalabot kini sa imuhang deposito sa bangko. Morning, ang atong mga depositors kay baluta nga daghan kayong mga tao na karon nga deposit sa ilang kwarta sa bangko, wa sad mahibaw ani di ato ni nga balaod, no? At least karon mahibaw na nila nga duna sila katungo diay. Ato nila ang bank secrecy law duna ba kay matawag tog kanus angayan ba kini nga ikuan na to? Angayan ba kini o unsa may matawag na to nga tumong o purpose nganong gipasaka kining maong balaod? Actually, dan kaning Republic Act number 1405 na aprobahan ng balaora way back September 9 of 1955. So dugay na kayo. Dugay na kayo, no? So kung gusto nimo mahibuan ang pulisya sa gobyerno nganong gihimo ning balaora, mabasa na to sa section 1. Mm-hmm. So may tingi basahon natong section 1. Oh, siyempre. No? Mm. Sa ikaw lang dyan, kaya mas tibok yung tingog dyan. Hindi, may ka kay... Oh. Dere, sa ko na ito, reviewer mo ko niya kung gidala. Oh. Okay. Oh. So, kaning section 1, it is hereby declared to be the policy of the government to give encouragement to the people to deposit their money in banking institution and to discourage private hoarding, so that the same may be properly utilized by banks in authorized loans to assist in the economic development of the country. So, ang tumong anidan, nga, aron ang mga, kay kung nagoy secrecy of deposit, dili ang tao, dili mahadlok nga maharas ka sa gobyerno. Mali-li inday ang imong account dito. So, ang assurance sa gobyerno nga dili-liliyon ang imo, dili tan-aon ang imong kwarta gi-deposit dito sa bangko, kaya ang tumong sa gobyerno nga i-encourage silbi gusto nila mga tao, tanan tao mo deposito sa bangko kaysa hoarding imong taguan sa imong balayan, okay. Dili magamit. Whereas kung imong i-deposit sa bangko, magamit man sa bangko pagpautang na po nila sa tao. Usa na ka poet, no? Kaya ato nang i-relate sa General Banking Act, usa sa nila nga mag-unsa man ang bangko kun walay depositors, no? Unsaon pagdagan pagkabuhi sa bangko kun walay depositors. So ang ato ang ekonomiya maugno. Kang ang bangko po dan sa pagkakaron nabuhi na sila tungod sa mga depositors. Muna nga usahay makabaw ka nga na bangko masirado sa PDIC. Kaya ang ilang deposit, ang ilang savings o ilang out kintay, in and out, gamay ra ilang savings, tako ilang out. Muna nga dili na makasustain sila negosyo, muna nga ipasirado sila sa gobyerno. So, kaning balaoran sa ito, Bangko Sentral. Sa Bangko Sentral. Muna nga katong PDIC dili, ang PDIC insurance sa matanong. Ang Bangko Sentral mo na direct control sa mga bangko. It's either rural bank or any kind of banks, no? Savings bank or commercial banks. So, appeal na sa mga kuwasa, mga corporation nga nag-engage sa kuwasa banking businesses. Pareha na mga pawn shop, manpana, no? So, kaning balaora, ang tuyo gid ni sa gobyerno nga itagagi kuan assurance sa mga tao nga sige, deposit mo sa bangko. So, rest assured nga ang inyong kwarta dili mo hilabtan. Dili mahibawan. Dili mahibawan. Ang gobyerno dili mo liili sa inyong kwarta. Hoarding, attorney Tapayan, kining hoarding of money, no? Mga kuan mahitabo ba ni? Mahitabo na daghan biing mga sapian nga di ganahan mo deposito. Deposito sa bangko. Magkuhan lang bolt. Ilang palitog ko galing bolt. Ang uban, mahigda na yung kwarta sa undan, ilang tataon, malipay yung sa ban, kalipay ba? Tinood na. Pero kaya dan, sa mata sa gobyerno,
ang ito sa blood mao ang pa-encourage sa katawan matupan nito nilaw nga modipisod gyud para magamit sa ekonomiya kay aron ang mga negosyo lisante makahulang sa bangko at lesser interest magamit sa kalambuan sa ilang negosyo wala mo ang atong nasod pero sa mata sa pribado kay partner sa privacy price tan kani nga blood ako dugay sa bangko mga 14 years sa bangko ikaw ato ni lambang dan kung nakipisito nga sa kalibos bangko maulo ka makita si bawa na tinoono dili sa mata sa gobyerno ha sa mata sa kita ba unta to sa kalibo pamanid ba maulo ka may bawa kay maulo ka pamanid ta wa po ay kwarta pa pamanid sa pamanid kalibo ra maulo ka nga maulo po ka ora ko ta ba kung imong kwarta po 100 billion Madlok po ka. Halok po ka. May ba, okay, kinapo niya ka. O manghulam po na imong mga parente, imong mga amigo sa imong kwarta. Ya, yeah, di bayran. O, niya, manghulaman ka. Blanca ba? So, sa pribado, napos na purpose. Nga nung, kagustos lang, naging ng blaura. Pwede siya may bawaan na ilang depisyon sa bangko. Okay. So, nasabta niyo mga higala, no? Ang Section 1 lang daan, gwapo na kayo ang purpose, no? Gi-assure ang mga depositors nga sikreto ang inyohang deposito sa bangko tungod kay encourage mo nga mo deposito o gilikayan sad nga magtago mo og kwarta sa inyong kaugalingon kay daghang nahitabuan ni Tourney kadumdum kani ang patuan pag grid Tourney sa balita lang po ni atong naan gipang ang dibisyo kanang balay nila double wall dito ipang butang diyan na po'y mga dagko kayo nga matawag na to nga vault. In fact, sa Marawi. Dako pa ilang bolt sa bangko, dako pa. In fact, sa Marawi nga seeds, no? Katong gubat sa Marawi, pastang daghan ng mga kwarta ang nangakuha, no? Nga dili sila gustong modeposito ilang gi-hoard, no? Ilang gi-taguan, ilang gitaguan ilang kwarta wala nang gi-deposito. So, money ang epekto sa adverse effect kung magtago ka kwarta ka in case og dunay mga hitabo masunog-sunog, dunay mga raid, dunay mga loy kayo ka kay ma-appeal na siya sa questionable nga mga property. So, kini nga balaod intended ni alang sa mga depositors, no? Katong dun mga tao nga dunay mga kwarta nga kinahanglan mo inyong ideposito sa bangko. Actually dano, sumpay lang na ako ni ako dano. Katong na mention mo gusto ni mong Marawi Seeds kanday nga daghan kay mga kwarta nga ilalang gihor silang balay. No, katong kang mention po sa Cotabato nga katong ampatuan. Pero actually, kung legal lang imong kwarta, dili ka managana mo deposito sa bangko. Sakto po itong gisulti ni Attorney Tapayan ganina nga naaning secrecy law, aron kung dako ka deposit sa bangko, dili ka masubject sa kidnapping. In fact, ang mga bank employees, they are prohibited from divulging or informing other people about your deposit. Protection na nato. Sa katong imong gi-mention nga sa Marawi o sa uban lugar nga gi-hoard lang kwarta, usually those money were dirty money. Ugaw nga kwarta ba? Na-involve ba ka sa mga drugs? Na-involve ba ka sa kidnapping? Na-involve ba ka sa extortion? So dili nila ganahan is i-deposit sa bangko kay unusual nga amount. So ina na lang taguan. Ilang taguan na lang. Tinood, no? Lami na karoon eh, amla. Amlak. Mag-deposit na akong katilad. Pumunta lang sa bangko. Ano man? Iimbisi ka sa bangko. Sa una, wala man. Unya, kon. Iimbisi ka ron. Unya, kon. Ibutang na to nga muabot ang imong kwarta i-deposit o 1 million. Sigurado na ka nga i-report. I-report ka sa gilimit up to 500,000. 500,000 up. So, karon, 500. Investigasyon pero dili kaayo na 500 naman niya. Pero pag abot ng 1 million unsa may kuha na ni, no? Naay mga investigasyon, no? Kuan man po dan, actually dan dako kayong participation sa bangko dan kay kung usual customer ka na kay negosyo, usual customer na nimong imong kwarta in out wala na amount. Sa usual wala siya. Dili ka, dili na kadudahan. Dili na kadudahan. Pero pa kung kintay nga wala kay klaro nga means of livelihood, sige kang deposit tag 1 million, 2 million, 5 million. Withdraw kag 3 million. Halos taga-adlaw ka gabuhat deposito din.
Nya magingon kang revolving imong kwarta. So di ka katong mga tawhana, na unsa man to, man toy klaro kung say panginabuhi ato na buto yung negosyo oy, wala. Dong palihog ra ko sa kwandong basig dunay tawag sa telepono mo participate no. Unya mga higala makita na to nga ang kaimportante nining balaura. Dako kaayo no alang sa atong mga kaigsuunan nya vis-a-vis karon nga dunay propose nga amendment ni si Senator Lacson pero unya ra nato tukion ang uban manggod attorney mo mahadlok sad mo deposito sa bangko tungod kay in case og ang bangko mo deklarar og gitawag natog insolvency no mo file og insolvency case sa regular court ang ilahabang di ba ka madaot o makuha ng ilang kwarta no mawala katuran ha dok tundago ang deposito lang katuran ha nasa kilid ang kilid na kuan dilip sulod yun na kilid na kilid na limit sa katidad na cover sa PDIC so kung nakideposito na 2 million di ni mo cover ta ng 2 million in kaso ang bangko may na kuan maklos siya di ni mo recover so na PDIC na limit so mahalog yun ang mga parin na ato nila mahalog yun sa ah, okay, dako man yung deposit. Ayaw mong ipasabot nga deposit. Pre, kato man sa septic tank, pre. Kato septic tank. Sa CR. Oh, daghana, kayo na din mo septic tank. Daghang sunod. Pero pa din akong point ba? No? So, parte so, sa sakto itong isulti na ito ni Tapayan, Mars Tapayan nga. Ang coverage sa imong deposit, limited. No? Actually, sa PDIC, so is only up to 500,000. Insurance. In excess of that, dili na-cover sa bangko. So, ang imong mayong buhat ton yun, sa mga atong mga depositors kita, we see to it nga ang bangko atong idepositohan, katong mga stable banks. Katong mga ligon ba nga bangko. Kung ma-open magaling ka-deposit sa mga gagmay nga bangko, okay, usually good, kanang adagko nga bangko, ang ilang interes ihatag nimo gagmay. Whereas kana mga bangko nga gagmay usually mo extend na sila interest nga dagko. Okay. Sirbi to capture depositors. Clients, you know, depositors. So ang imong buhaton para safe ra ka ayaw pag deposit more than 500,000. 500,000. Sa gagmay nga mga bangko. Oh, gagmay nga bangko. Pero katong mga stable, mga dagko nga bangko, pwede ka dihag 10 million, 100 million. Oh, okay, wala no problema. Ang uban milyon ibili na sa kwapon. Now, karon, attorney, unsa may mga prohibited acts under sa Republic Act 1405? Bisa unsa nga aspeto sa imong account, di kami di boss. Unsa account number? Unsa nito sa imong account? Si Vince ba? Karen? Di kami di boss. Labi na ang amount ng deposit. Di naman di boss yan. Covered na sa anti-bank secrecy law. Ang imong mga data sa imong account, di po na ma-divorce. I-cover na sa privacy law. Okay. Mukomplement siya sa anti- sa bank secrecy law. So, all, anything nga covered sa imong account, di po na ma-divorce. Sa, noon na kayo ka po na ito na, section 2 o 3? Section 2, akong basahon. 3 po. Ah, 2 lang sa, din ako doon. So, nanay, nakikapi, Juan? Dan? Nanay sa Juan. So, ikaw ba sa Dan? Kaya mo nagtibok na yung tingog. Ang the following are prohibited acts. Katong istorya ni Attorney Mars Tapayan, mao na to, pero specific ningni kay naging sa provision sa balaod, no? Examination and inquiry or looking into all deposits of whatever nature with the banks in the Philippines, including investment of bonds issued by the government. Section 3. Section 2. Section 2. Layon, Section 3. Any disclosure by the official or employee of any banking institution to any unauthorized persons of any information concerning the said deposit. Ma-explain naman ito, ni examination and inquiry. Wala niya mag-i-base na sa balawda, no? Na, section... Or pa, murag i-digest na siya. Oh, digest na. So, ako lang basa ko yung antibok, tingin. Mas mayo. Ah, mas mayo. No? Okay. Mas kompleto ni siya. Section 2, no? All deposits of whatever nature with banks or banking institution in the Philippines, including investments in bonds,
issued by the government of the Philippines, its political subdivisions, and its instrumentalities are hereby considered as of an absolute confidential nature and may not be examined, inquired, or looked into by any person, government officials, bureau, or office, except upon written permission of the depositor. Or in case of impeachment, ang muna ng exemption na, ang number one exemption nga makalili ka sa deposito sa isang katao, kung katong depositor, muhatag siya o written permission sa isang katao or agency nga makalili sa isang deposit. Muna yung number one exemption. Ang number two exemption, in cases of impeachment. So, sa president nito, no? O sa vice president, o katong sa constitutional body nga ma-remove sila through impeachment o sa Supreme Court. Or upon order of competent court in cases of bribery or dereliction of duty of public officials or in cases wherein the money deposited or invested is the subject matter of the litigation. So, pwede ni attorney mga kuhani mo. Kanyang bago na, 1955 bago magod. Nanay mo bago malawad karoon nga, pwede na inquire? Pwede. Sama sa AMLA? Itong mga exception. Closely connected na sila sa AMLA. Ang BIR, kung naka-inquire ba yun sa mong taxability, pwede sa ka-inquire po. Pero, AMLA, generally, ang tanang deposits, whatever nature, in any banks no in the Philippines, di ni pwede o inquiry. Dili. Mawag na siya general rule nga dili pwede. Kaya doon na may bank secrecy law. Ang exception ni kato nang basa ni Attorney Lau o kato nang explain ni Attorney Tapayan niya. Kung pananglit ang presidente inyong pasakaag sumbong nga impeachment o niya nag-involve o kwarta daghang kayo. Corruption. Corruption. Kaya naaman din yung corruption. So, kana definitely order yun ang impeachment court. Kalabi nang naasa isyo ang kuhan nga daghan ka kwarta nga imong presidente ka so sa kuhan naaman kay 100 billion so diha na ang panahon na nga i-inquire na siya exception to the role na siya so kon pananglit ikaw ordinaryong tao gipasakaan ka og kasong bribery unya tungod kay ang bribery kwarta man eh kwarta sa gobyerno o kwarta sa kuhan gibribe ka sa usa ka pribadong tao niya nakas gobyerno ka trabaho gibribe ka og 100 million para lang mugawas ang usa ka kontrata ba or whatever pwede ka pero dapat dereliction of duty public official na kaso pwede po ordinance court eh gawas bribery ng kaso so klaro kayo mga higala so mauni siya nga ang kuan tingali ni Senator Lacson amendment medyo proposed amendment sa imong tanaw attorney. Ayan to yung ano nga nagkamong kurakot ko diba una nga palasya na presidente nga anti-corruption nagkamong kurakot sa PBS kung sa itong nahin muna ba nga tradisyon ba sa mga public officials nga isod kayo kuhaon ng kurakot good so daga nga dato nga public officials nga di mahibawa nilang kadato kung kisikito man sa bangko yung makita kwarta munang mo ito yung ano nga katong mga public officials di mataguan ang ilang sikito nga kwarta gitaguan to sa ilang pagkakurakot, ilang mga violation sa ilang public trust, pagsibiso sa katawahan nga, naghihimo sa mga, naghihimo nga mga kahimuan nga, naigrap ang corruption. So, muna yung putitahan ni Blaura, ipasakan ni Lacson. So, bisan pa, doon na yung mga exception to the role, attorney? Okay ba gihapon ang balaod ni Lacson? Di ba ka mura og duplication na lang po ng kang Senator Lacson nga proposed bill. In fact, si Presidente Duterte garon, iyan ang ganing ang GSIS President, si Aranas, iyan ang ang news kay Giparisain, pero sa news ka ganina, yung si Duterte nga ako ang papa. Tuwag kay Dunay kuan, Dunay regularities. Pagbalik niya sa Lunes, sa Manila, daghang mga empleyado o opisyal sa Bureau of Custom ngayang pahawaon. Muna po na,
So tungod sa corruption ba? So kini bisan tuod og nunay balaod nga nagdili sa mga corruption na gihapon, no, traditional. Limitado man gud ang exceptions dan. Limitado kayo. Kung naay order sa court. Oh. Kung amla ka, kung BAR ka, kung na impeachment, limitado kayo ba? Limitado ra. Mm. Kung central bank ka, pwede ka examine in the course of examination, special examination para ma verify kung na-comply ba ka sa anti-money laundering law. So limitado kayo. Kani kang lason nga maka-inquire ka kung naay duda sa publiko, kantuhanan ang rakot na mahibaw ana kay ma-inquire may mong dispisto. Di na kamo agi exceptions nga limited kayo. Limited. Uyon ka doon eh. Porpa ang kanang balaora, guwapo man na siya, no? At least, murag deterrent man na siya sa itong government officials nga they have to go straight, no? That they should not resort to corruption. Pero pa ang problem po, ang tendency po na, na kung naan ang balaora po, magamit mag-harassment, makaharas mo kasi mong mga kontra. Possibly. Second, it will discourage depositors. No? Hoarding na lang. Hoarding na lang. Iyon lang i-hoarding mong ginansiya ito. Tago na lang. Tago na lang. So, ma-discourage ba? Ay na lang sa siptiktang, ibutang. Actually, nalaman ko ang balaod, pero mas gwapo po itong i-explain ni Attorney Mars Tapayan nga, wala ay kinanglan ng order of competent court. Wala ay kinanglan exception nga mapaila pa niyo siyang bribery. Masimplify siya. At least, adisir ka maka-inquire. Isur mong doon pag pag-verify ng unexplained wealth, isod. Labi na kung ang tao nga imong gi-misigal, kamao ba? Yes. Hindi makikita ba? Sa iskinan, di pa saban kung nakay... Siwi kayo. Siwi kayo, nakay balay nga kung kamao ba nga? Hindi makikita sa iskinan. Iyan kung di po sila kwarta yun. Kung mga nga, naisay, kung dito sa layo na kaya, lain lasod na, palitabalay ito, palitabuan. So, isod kayo matanawin. Pero naan eh, may bawaan na yun. May bawaan na yun. So, maayo po. Doon na po ipunto si Senator Lacson. Pero si Attorney Lau, dili mo sugot. Dili, ang ako lang po. Ang ako lang po, hindi pa sabot, no? Na prone na siya sa harassment. Harassment. It can be a weapon, kaya instrument to harass your opponent, opposition, baka unsa, baka. So, naay maayo, na po siya dili maayo. Okay. Mo nang butang pro and con mo na siya. Na advantage na po yung mga advantages na po yung mga disadvantages. Mm-hmm. So, aron po masairan po sa itong mga kaigsuunan, kini nga balaod, attorney, kini Republic Act 1405, kung doon na kay deposito nga matawag na to nga foreign currency, no? Mga kwarta nga, kuan ba, denomination sa gawas sa nasun. Cover ba? Ani? Lahit na po balaod, cover dan. Republic Act number 6426. Dahil na po. O, ang mga exceptions, dili kay pareha kadagan aning sa piso ray mga account. Pero murag sa dunggan ako sa impeachment case ni Corona ba to? Ang foreign currency deposit, murag halos absolute ang kuha na ni. Ang prohibition. Kay mas dako manggod ang kuan, no? Ang value sa kuan. Not exactly value dan kay ang transaction ba sa kalibutan raw dan is based on dollar ba. Sa una ang basihan nato sa tong kwarta is gold, then na change to dollar. So kung dili ni mo protektahan ang dollar, ang tendency na ay flight ba, capital flight pito ang kwarta din sa Pilipinas manggawas. So ang mahitabo ang atong dollar reserve na gigamit yun nato taga-adlaw sa transaction sa gobyerno pag-engage o business sa foreign countries, mawala, ma-depleted. So, dili na taka palit o mga butang, mga materials. Kay dollar ba itong ibayad? Mukunik mo nila sa global economy ba? Importation, exportation. Mukunik na siya. Munang laing balaod ang gobyerno niya. Pero mas stricter, no? Mas stricto. Gamay na ang exceptions. Kay madungog na to sa mga kualagi, sa news, itong mga trial sa impeachment nga. Dili na pwede. Mura bag halos absolute na nga din eh. Pwede na nga ma-inquire. Kay, no? Ma subject of inquiry. Kay kung imo nang i-left ang secrecy bank deposit dan, na ay expect ka daghan ang bangko ang sirado. Ang mga tao mang-withdraw kwarta ipadala sa gawas. So ang mahitabo sa Pilipinas, ang atong Economia. Dollar reserve, ang atong peso transaction sa gobyerno, sa atong usual nga negosyo, mawala tanan.
So sa exception uban ato natong ginganla no katong naay impeachment antigra pasaka ang kaso nga bribery dereliction of duty sa uban pong balaod antigra and corrupt practices act pasakaan ka so ang imong deposito pwede na ma-inquire BIR no ang tayo Manila Law Council mag-examine anya ang Central Bank kung napasakaan ka og kaso nga kidnapping with ransom drugs kana dili na ma dili exempted na ka sa secrecy law pwede daghan, na daghan na kayang kwan ba mga safeguard nga gi-provide sa gobyerno nga pwede sila makalili sa imong deposit so para nako kita magmanapahimon si Senator Lacson nga another balaod murag superfluous daghan na kayang balaod na to then ang pangunta na pod ma-approve na siya gikan sa lower house. Sila na bahala sa kwan. Kaya hurot man natanan, gikan sa presidente all the way to barangay level. Elected and appointed, appeal. Basta government level. Employee. No? Niya, appeal na gani ang destructive arson and murder. No? Ganong, tanan, daghan na kayo. Basta makunin sa mga krimen nga dinako, kidnapping, murder, robbery, kidnap ransom, drugs, hijacking. Daghan kayong balaod dan. So kining pananglit attorney mo apply ba ang garnishment ani bank secrecy law pananglit ang nag si attorney law kay daghan man ni korta dunay manghulam ni ay ko daghan manghulam niya murag kay magadan example ra murag murag jo kay kana klaro ba murag jo kay klaro ba kay murag bayad sa bank secrecy law RA 405 makidnap, makidnap ang daneng kalakihan noon. Ang ulam, wala mo bayad. No, wala mo bayad. Kay, unya, pag wala, pasaka ang kaso. So, doon na na'y desisyon. Final ang executory. Mayingon si Attorney Law nga, wala mo na mo bayad, na na'y deposito sa bangko. I-garnish na. Ha? Pwede ba attorney? Court order na. Garnishment. Okay. Court order na. Okay, na naman sa exemption no? Or kwan? Or upon order of the competent court. Mhm. Ano? Sa number 2. Pwede explain ni mo attorney unsa nang garnishment kay murag kan po na, mura og foreign na terms po na sa atong mga ordinaryo nga mga empleyado, ang mga usa ka na kapaagi nga ang imong kwan sa bangko mapugngan. Kaya doon na yung usaka kaso, litigation. Pwede na i-advance, parang putiptarang, kung sa mitabot sa kaso, tagmit, imo nang i-widow ang kwarta, imo bang unsaon na, so i-garnish sa daan. Kung nilipod, human sa kaso, nakayot, nakalibiti sa kaso, ngayon mo answer sa imong kontra, i-garnish mo kwarta, parang mo answer sa execution sa kaso. Ang sinip na namin mo garnish. Na oras korte nga, mo na kaso man na, mumbayad ka 20,000 panitan, mangita na siyang sirip asa bangko nga naka-deposit. Pang-garnish yung mga account sa bangko. So pag-garnish mo, tumbag mo na sub-garnish, report siya muna ni kwarta. Mapugos siya default. So once ang imong kwarta sa bangko, i-garnish, dili na na mo mahilabdan, di na ma-withdraw. Supposed to be, di na ma-withdraw. Pero maro po niya bang mga depositor, kay kung sa house manager, tapos garnish man, himuan yung sasang gi antidate. Oh. Withdraw na ba? Withdraw na. Oh. Pag report sa manager, ang account ko 5 million to account. Close na. Ang money balance. 100 pesos na lang balance. So wala na garnish. Ang kuha ko 100, dagin na to niyo. So ang term garnishment mo apply ra man sa money, sa kwarta. Cash. Kwarta. Jewelry attorney pwede ba? Garnish or sa man sa term of one thing alin na, no? Lahit na po lang. Foreclosure. Lahit na po lang. Foreclosure. Kanang i-execute mo sa korte. Imong mga personal properties. Nga, imong nakaibalay kung may kaso kita involving kwarta din na may decision sa korte nga nakadaog ka. Nailin sa korte. Pwede ba? Imong balay. Ito, imong balay. Execute on dito. So, ang usbo na to mga higala, ang foreign currency, no, dili siya appeal ba kana sa makover ba sa garnishment kay murag
Laeng pa malaon na yan. Stricto ang... Katong Republic Act 646, makubir ka mo sa ganismen. Sakto. Doon ay exception, no? Doon na, in fact, doon ay kasong Salvacion versus Central Bank of the Philippines. 1997 nga, kuha na ito, decision. Kini si Bertile. Foreigner. Foreigner niya siya, o saka foreign transient din sa Pilipinas. O niya, may deposito siya o dollars. No? Mga foreign currency sa China Bank. O niya, si Bertile, iyang girip si Salvacion. Definitely, ipailan siya o rape, criminal case, rape. Pildi siya, rape with damages, civil, no? Sa rape ng kaso niya. Mingaw ng Supreme Court, no? Bisag foreign pa na siya, ng currency, pwede siya i-garnish, no? Granted, no? So... Nakuber siya. Nakuber siya. Sa exception. Boy, no, mga higala, marag, insakto na tingali, no? Ang atong pag-discuss, mahitungod sa bank secrecy law, tukma na kayo nga angay masabstan sa atong mga pero katong mga yan ang usaran dan wala ka interest ani kay wala ka sa wala ni deposit bank katorang mga parehan ni Atty. Nilaw wala oh parehan ni Atty. Nilaw pero dan wa po siguro kay basta puon madatas la at kay basta nang ang buhay wede wede lang basta busog angay sa mina po nga sinasle pero karon mo god Atty. Nilaw labi na sa four piece bito Atty. Nilaw four piece naanay mga card aw kanang na ay ATM so definitely ang ilang kwarta nanas bangko ilang i-withdraw covered ba na covered gyapon sa bank secrecy law oh di tana na karon di ba nga tao ma pobre og dato nga as long as na kay deposit sa bangko oh ikaw man bahala gisara ka dato kwas bangko kay ilang purpose nya yun ba nakuha na mo dayang kwarta wala pa pero nakuha na niya di tanang ba na wala permiso yung asawa kala man si asawa mas fighting idan aron maklaro dan basahon na to ng section 3 dan kara involving kone bank employees no it shall be unlawful to any official or employee of a banking institution so this involves mga empleyado sa bangko to disclose itugan to any person other than those mentioned in Section 2 hereof, any information concerning said deposits. More gapon. Pananglit, ako empleyado sa bangko. Dunay amigo na kong tagagawas, istorya. Istorya me. Unya, dun na po ilayang tao na diha nga, wapoy ko ang kuhan, pero makadungog sa istorya ba nga? Storya ming attorney tapayan. Siya mo'y third person nga konsyal. Kita yung storya. Kita kami. Kita yung storya. Atong storya siya. Siya may dekang visit. Nakita yung doga storya. So mo na example mga higala ha. Empleyado ka. Empleyado ko. Ikaw, dato kayo. Ako empleyado. Ako empleyado. Basta dato ka kayo. Ako empleyado sa bangkong. Dayon. Ay lang, bukos dali ka. Ako empleyado. Kaya ron ako yung maka-control sa istorya. Kaya kung ikaw empleyado, ikaw may mo-control. Ako yung mo-control sa istorya. Sige. Ako empleyado sa isa ka bangko. Amigo ta. May istorya ko nga, Dan Matay. Dan nga. Si Mars Tapayan, perting daghan ng kwarta. Okay lang ng kwarta. Hindi ka na. Pila ni ka, mo ay ang kwarta deposit na asa mong bangko ron, maabot ng 1 billion. Si Mago paduol. Paduol kita. So, dili na pwede. Na yan ay nakadungog. Absa pa ko ay nakadungog. Basta ikaw lay akong istoryahan. Ikaw po, maghinambog po ka kay... Sa may... Mahinambog po ka na ako. Hindi. Ana mo na. Magpahaba po ka ni Mars. Idemanda ko ni Mars. Wala may. Idemanda ka ni Mars. Wala yung idemanda. Mas maayo to nga. Doon ay laing tao nakadungog. Bahalag wala. Ako may empleyado sa bangko. Amigo man ta. Di, nagpahaba ko ni mong istorya nga si Mars na i-billion. Amigo man din mong Mars. Di, modol ka ni Mars nga. Matay pre Mars. Bailo ako niya. Si so-and-so, si Daniel. Ikaw witness. Ni Debold ni Sulti manako nga nako no kay 1 billion na nang bangkuha. So, dami ra ko na to nila. Violation. Violation as a kwan bank secrecy law. Usa mong amigo, ako wala nang tawag gamit. Na magoy usahay dan ba nga kanang bank employee ba kanang bank tabian. Tabian.
So, mabang ko ha, mga ba, pero training na sa bangko. Ito na eh. Nanay training na, no? Sa ilang na po sa bangko. Pero ba kung namang itabian, gadway, basta kung saan niyong mag-train, hindi maging madalag. Hindi maging mag-dumanan lang train kay tabian yun. Oh, tugaan. Bawal gini siya. Bawal siya. Iyang i-devolve ang deposit, kasi ako, empleyado ko, akong i-devolve ang deposit ni Parimars nga morning amount. So actually pag devolve na ako sa gawas, detrimental na siya, makadaot na siya ang interest, especially ang kwarta ni involve 1 billion. Di magplano di mga daotan tao nga ato ni kidnapon dagham din ni kwarta. May gani dili kadaotan na sidon di utan. Tibuan na ba 1 billion ang kwarta ka. Pre. Nahitabo man ni pre. Mga murag 2 years ago na somebody sa Sambonga Norte nga iyang gibutang sa Facebook na daghan sa kwarta. Chinese to Chinese na mga ni politiko nga ay kita mga kalibo dili lai to kina kasi bro sa libo di ang nahitabo kato Chinese ang apelyido sa Sambonga Norte gikidnap gid siya mo na hinambog man siya sa Facebook nga kwartahan kasi siya gikidnap bagulay tabo murag mga 2-3 years ago. Pero na nga family din na sa Sambonga Norte. Oh, pero siya may nanginambog, no? Di ang katong mga tao nga katong mga tawo nga na intention nga mukuha niya, gikuha siya kay dapat di daghang korta. Karon na turne kon ang usa ka empleyado nagakomit og sala nga nagdevolve sa usa ka amigo niya nga ang kwarta sa usa ka tawo 1 billion. Niya kuha na. Do na ba criminal liability pila may silot? Wala man gid mention din ni Preno. Not more than 5 years. Oh. Or a fine of not more than 20,000. Oh. Mo ako kabantad ang. Wala ba? Sa ko wala. Na sa paragraph 5. Sa penal plan. Penal clause. Pero may ba ang yan? Any violation of this law will subject the offender, katong tao nga ni-devolve, upon conviction, kung makonvicto siya, to an imprisonment of not more than 5 years or a fine of not more than 20,000 pesos or both. So either fine or imprisonment or both duhang. Priso ka na pay fine or in the discretion of the court. So ang korte mo that in the discretion either penalty ba or fine ra ba or both. So kaning balaora kaning balaora karaan so angay na po ni update angay revise ang penalty sakto tingin si alahin mo to yan. Di, na-appeal ang penalty yan. So, kani, ang penalty, subject ni sa provision. Maka-provision ka. Then, ang amount mo nga 20,000, may iwan na ba itong kuhan? Kaya naman yung 20,000. Kaya gamay ra kayo. Kani, ang ngayon, increase up to karon, magkatawag yun 500,000, baka 1 million. Naman, karon, si Attorney Blanco, inyohang atong board member, number one dito sa First District. Magkatawa to kay magtan-aw na siya nato sige. Kumpleto gyud na ay laptop ato ipaibaw ni atong ipaibaw ni board member Blanco. Attorney Law na laptop. Attorney Marsta Payan ulay. Basta kwarta ni isutan maniguro gyud sa Attorney Law. Boy na mga igala, igo na kayo ang atong pag-discuss sa Acta Republica 1401, no? Law on Secrecy of Bank Deposits. Mobalik ta karong taon-taon, hisgutan na to ang kinindo ha, konsihal magun eh. Onya, nakakaroon sa adjustment ang bago nga administrasyon. Ang ngay ninyo masayuran, mga ilaw, ang sinahitabo karon sa atong dakbayan. Balik ta man sa Pinoy.